Hello guys, good morning everyone. So guys, ako ang giluto bitaw kagabi nga inununan guys, ning uli ang ako ang isa ka iring. Karon wa mi kahibalo nga nagihabo ay niya ang inununan. Diara guys, ang akong giluto sa una ko ni ron. Nagkatag sa gasrins ang sabaw sa inununan guys. Nawa na sabaw guys, nakuan na hubas na. So akong buhaton ani karon, akong gibutang diri ang sabaw sa kabo guys. Kay total di man ni hugaw ni among gas rings kay ginalimpyuhan man ni nako among gas rings. So ako ning ikuan diri. Itapok nako ang sabaw sa kabo kay may na lang magamit sa kong mga miming inya ikaon nila. Kay sabawan na lang pud nako nag-utro na ang amo ang kanang giluto nako kagabi. Guys, ang silipon guys. Ano ang trapo limpyo kaya ni guys. Kain mo tanaw guys. Muna nga, ako ang gibutang diri ang sabaw guys kay may na lang magamit pa nila kaon unya akong inday rusil di man pwede ani sa bawa guys kay ang pagtimpla nako ani nadaghan ako ang bitsin ba mo nang ako siyang sabuan ani magsuka siya so akong buhaton ani akong giusa sa kabo kay mao ni ilang sabaw niya pamahaw sayang kaayo guys. Tingala mi ganina na naglagubo kay kung ako to'y nakatindog mugawas gyud ko tan-aw na kung say galagubo kung banana may ning tindog guys siguro po niya gili-ili o niya gigawas niya sa kahibalo nga ang kuan di ay ang inuna na dai nahulog nakadungog ko ganina na ining lagubo mingani kay naani ang refrigerator ang kaldero na sandig ra siya wa gyud siya as in nga nayabo pero hurot ang kaning sabaw. Ang isda uban nga hulog wa gyud siya nataklog nga pagkayabo kung nataklog impas ang isda. Guys, ako ang kuan ang sabaw kay katong giluto na ko kagabi nga inunan. Kating lami sa sabaw ato guys, unya wala po kay ko gidaghan og kaning bitsin kay ang ako laging Persian magsuka. Nga karon ako paning tan-aw ning ubos sa gas rings ani guys kay kahibalo ko na dito daghan mga sabaw ko. May na lang sila sayang yung sabaw ani. Dami na ko ni pagtimpla ng sabaw ani. Ako pa ni isibo ang gas rings unya guys kay balo ko na lagi diri ang ubang mga kuan kay ano mo atong balay kay dili na to kuton ang ilalim sa gas rings manimaho ko ba ben kuan ba kini inunan pilit ang bahoan ni inunan iyat ni si piring ina na may malunggay ga malunggay nimo giinom na nimo unsaan ka malunggay inom ko lang totoo sabi na pinilis blockbuster mo na no para gabiin nimo karon para ani karon timplahan naglibo ko ani naglibo ko guys masaon ako ni sa na ko ni kuan pati pa yung pagkaguota guot pa yung kaayo na to ni ipatong atong cellphone ani iana na lang ako ay lagi ni matumba ron guys na kuanan ra guys dili ra na matumba ako ari igo na lang siya mukaon iya yung gikuan natumba tong cellphone iya yung siguro tan-aw niya walay pagkaon nakakaon naman gud siya gabi abi man ako karon man po ni nahitabo guys kay muuli na siya di ari dili man na siya muan sigo
siguro pag kuan niya ba pag agi sa gas na guys mo giagi og sa gas na sa taglugan siguro kay ang kani pa yang kaliro na isa ang tatlo dili kaya siya kanang kuan dili siya ligon ba ang taklo ana sana ni ito na dahil isunod ang dari guys. Guys. Ngala ko guys, banha ako mga dogi, abi na kong nanapoy nanguha sa kuang gabon. Okay lang na mga gabon guys, basta dili lang bitaw ka ng bali-balion guys. Naay mga gabon kay lang bali-balion guys. Buhi kay kong gabon, ako sunog kamatay. Ako gani diya manguha guys, nga guntingon gani nako. Careful kay kung mangkuha sa kuang tinanom niya ang uban manguha ilaharon diretsoon og tangtang. Lawas ka day. Ikaw dagol unya ra ka. Awan nimong ihiog katag-katag. Naunsa naman ni ay. Tagol naunsa na ni tagol. Imbis gignan ako si Banana guys nga siya maglungag kay gusto pa ko matulog. Kay gabi yun sana ko oras sa katulog guys alas 2 na kapin. Nadugay ko kay daghang ko gi-upload kay wala ba ko naka-vlog anang buntag sayo kay kayo kinasang sa silingan. Nang wala ko naka-vlog. Mo to ni anak kong Banana ganina nga. Ikaw lang say kuan paglungag kay matulog ko continue kay gabi adlaw na ko katulog. Sus paggawas niya mo man ni nahitabo karon di. Akong Banana basta ing ani nga man ko di siya ka limpyo ani. Una nga, ang gimo na ko, nintindog ko, mayat mo ko, diluwan ako katulog guys. Ulang ikong tulog karon. Ulang ikong tulog guys, as in. Nya, lain na ko makamata guys, kaya di na ako katulog balik. Ano ako ang mata. Hindi gani, kinaay aga, so wala pa, pero yung pagka kalasang tubig. Ako ning sabnan kay para mawala ang kuan sa inunan. Ang baho sa inunan. Ang sipirin ay kitagaan ang tagtrabaho ang tagsayo. Kapag ko kainit yung tubig, banana rin. Sabna na to ang kuan guys. Gas rinse guys kay para manimaho ang mawala ang baho sa kuan. Inang unang di mapilit.
sa paghugas guys para dili ka mo. Unsa na ning piring? Miki ang paan Miki oh. Giyabo ni piring. Kuya, wala din na dito oh. Ay, pagkaan diri o diri. Abi, kainit may. Yan. Hindi ko andiri may kay baho kaay may. Kaon gayo. Murag wala na kuan ang mga. Lata na ko kung kuan gayo. Lata na siya. Na guys. Sabon atong itong trapuhan. Pinlaban sa nato ni atong trapo kay dilit ang bawa sa inyong unan. Ginoo ko. Kitagaan do kong trabaho. Buntag sayo pa kaayo guys. Ngit-ngit pa. Tagaan ako trabaho tiring. Gani na ikaning Clorox nga closet. Wala ron baho. Ilalom anak gid karon. Pwede nang pagkadaghan na diha aron. Tapos din na. O baka ni nangayaban ang akong mga herdal. Minsan to kini scholarship nga kuan guys no kay mawala gid ang iyang kuan baho. Scholarship nga Clorox. Gani ba mawala ang baho sa kuan. Iya siguro tong ko ano. Dili man na manungkap siya. Yan sa ka din niya. Gabi ito mga ganyan ang paglawan.
Igutom siguro maayo ba? Wala mo sa sabaw. Ito pagkatimpla na ako. Wala kayo si Kuan dito. Si Inderosa. Ako rin po sa buwan. Pero gamay lang. Kaya naman di una. Inito na ako na una. Manok ug hugas guys. Pero nang ibalik. Karon isibog na to ning gas rinse guys. Kay balo ko sa ilalom ani na ani daghan din kuan. Napalipot ka ng guys ha. Ang malunggay ni banana. Dito yung din ako ng 2 ka baso kay para gatiin mo o para. Unya ako nga isibog ang gas rinse guys kay atong tan-aw ng ilalom ani. Okay, para ba? Okay. Matuan. Natanawa man. Napuno sa baw. Ara guys, atong gas rinse guys. Ito ang limpyuhan guys. Kay. Ara guys, oh. Tuhan. Wala, nag-text mo kung Wala. nag-laptop. Nag-text ka na diyo. Ha? Nag-text ka ni Silin ba? Ay, kabasi, wala na akong kuwan. Lista. Malingtan. Northern Express ba si? Nakdan siguro kayo na kuwan. Man, itong baygon, di ba? Baygon? Ang gamay mo ito ya. Ilong inukot-bukot ito ba? Ilong. Gamay ko, ibaho ko. Halon. So, ang video. Okay. Limpyo na ko ang ilalom sa gas rinse guys kay ngano. Ating pagka kuan nagsabaw na butangan og sabaw guys. Kala guys, uban ta guys. Napuno og sabaw magtuwad-tuwad jud ta ang style karon. Guys, oh. Ang ilalom pud sa rim. Sa rip may. Ano naman? Nausa na isabaw. Buka yung kiringan na.
Sige, ang baba. Tama. Imbis matulog ta, di na lang hinuunta katulog. Maghumol na lang kurog kuan may bedsheet. Magbaylit ang bedsheet. Doon ako si Inday at si Dago na rin. Ako lang sa nang gamitan dito para dili ko magkuan. Ang spring ay tagaan ito. Mas natulog ta. Sa pagtulog ang meron na. Ano ko nagtagaan mo sa trabaho. Na guys, daari ta guys para maklaro. Kaya unsaon man ni akong piring guys. Itagaan man tag trabaho ani niya guys. Magtiniil ta. Saan na to niro atong cellphone. Lisod. Ha? Yan saan ako pagpuga. Guys. Ari lang na ko na ibutang. Paita ni guys. Ngit. Guys. Hi everyone. Uy. Dugay na bekin atong host may no papaka ni nakuan. Ay yang color dito pilit na. Na Rosel, bakit Rosel? Ay naku guys. Ay hintang ko diri sa ilalom sa gas range guys. Kuan ko ano nga. Kita na itong virginity guys. Naglimpyo. Sabi. Tino ni piring. Kaya na. Ito na yung iba. Dito rin, balik ang rin. Ang rin, balik ang kuan. Ato na ka nang i-dispose ninyo rin naman. Ha? Siglan? Hindi. Timing man. Hindi na. Timing man. Buhok lapot. Kadungog plato, maktok. Ay, sige, dali ko doon.
Sarap na punta guys. Hala. Agoy diri guys, sarap ta guys. Agoy ginoo ko. Timing ni Kaday. Sulod ng gabi. Timing kay guys. Guys. Alright guys. Yan na guys, limpyo na na guys. Diri na punta guys. O diri na punta. Paita gini si Piringyod. Ay ngit-ngit. Kitagaan kita niya og trabaho guys. Birthday dyan ni kay si Piring. Guys, oh. Na guys. Ay mga dahon. Ano man yung nangaabot man yung dahon di ari. Tingala di ko ba. Ay mga dahon. Tingala ko na yung mga dahon dire. Ay anak sana ko guys be. Kaita. Guys, trapo-trapo na this morning time nga. Trabaho. Dagal! Listot yun si Dagol ba? Buntag pa sa'yo. Gangar na. Murang namini. Ikaw karong unguha ka karon. Muna siya guys. Makulatahan sa kong mga ubang iro guys. Tungod na yung style. Guys. Ay, Diyos ko Lord. Ara guys. Ara sana guys. Kanigit si. Ako aran yung yabaan og kuan di ana guys kanang Clorox. Ay kanang kuan. Ito ning kusa ng atuang kuan guys. Tara po.
Bali na kung sulod ani atay. May na lang ni isudan ni. Kuan. Ni kuan ba na isang iro diyang bag-o. Inya bubuan na to siya o kuan guys. Bubuan na to ani guys o para muhumot siya guys, dili mo kuan. Nawala naman iyang baho guys kaya akong gikuanan og Clorox pero mas nindot siya bubuan ani para humot kaayo. Guys, atong bubuan para muhumot. Guys, mahumot na na siya. Then ato ding trapuhan. Kay para ibalik na din ato plaster ang atong gas rinse. Kay naraman og ipadaplin man ako. Para ato nang gitrapuhan guys. Humot na ni. Humot na ni siya. Kani sa tunga niya guys, mo na gyud na sa tunga niya naman siya. Wala, nagbilangkad ko, nakitaan virginity. Na. Okay na. Umot na. Wala ng baho sa inuunan. Balik din nato ni plaster. Day. Mana guys. Balik na nato plaster guys. Ako ni laban ako chinilas kay para diri man. Kay hugaw naman, hugaw man. Kay basa, nagpuan sa basa. Apilo na lang natog trapo. Ay, ang ihik ni Dagol ba ya? Ginoo ko. Sag-ahar, gini si Dagol mo kuan ba? Mo bilangkad. Oni ang balay. Bagong limpyo. Manimaho. Kay tungod na yung ihi. Palitan ng higot. Mapalitan ng higot. Terus naguba ang gudang higot sa among dudong gamay guys. Pag kinahanglan pagpalitan siya na pod. Mapalitan na siya. Ihikot na ako na permi si dudong gamay. Kasi dudong gamay isog. Mamugno gid siya. Manang palitan ako naghigot. Hoy! Na. Kana sila tanan. Aw si kuan ra di ay si dudong gamay ug si Butsiktan. Na guys. Wakwak! Amang ka galing kwak. Diri na punta guys. Ako na po na i-plaster ya guys. Kay ang atong gas ng satuan nang i-balik. Wait lang. Kaya natuan pa ko.
plaster na nato, guys. Plaster na. Yun na guys, na-plaster na radyon. Ato ang trapuhan ng atong salong. Diha ra na. Guys. Spray action na pagkaguba. Nala na pagpalitan. Spray? Buang na po. Isipog na ng ref. Isipog na po ng ref. Dili okay tangkuan. Para luag-luag ang luag-luag ang bao. Para manglimpyo ko ni nako magpusuot. Dagulit. Magbalon ko, di ba? Babalon ay naunsa. Kasi travel ko ba? Para sigurado balon. Nang kuana mag-travel. Manatag panguan guys sa ato ang salong. Ali dong, ali kay luwas siya mo dudong George. Ay dudong. Dudong George. Ayo dia. Naduwi ko naman panglimpyo guys. Nauta, hapit na mag-isa ka oras kung panglimpyo.
Si boss ka na ni mo akong ungo ga. Bot? Oh. Iya mo nang tumban ng mga tai may. Wa di buot bata ng buangan na may. Ang tumban yung tai. Naba, naibalo ang plan ba? Ini ba? Nabo na ko. Guys, akong gibasan tong noog sa plato guys kay nanimahong inunan. Unya ini dapit guys, lip andret ang sounds. Gaglag ko sa YouTube. Lip andret ang sounds unya. Nagtulo ni ay ano man ni. Ito na ka, nagampo na ka. Ampo pa. Ha? Ampo pa. Gampo sa diya. Ibrasa ako kung sinilas guys kay suoto naman po na po ni Unya. Ito na ka? Ano ka niya? Tanaw na tika dito. Dali.
Pati pagkaon na. Nawag po ni mo or hindi ka vlog ka. No text ra ko. Ay, hapit naman po niyo. Wala din. Dagwan! Ito lang ba? Ay, ka mo age. Ako sa ikon si banana guys kay. Kuan ko kung tae dito guys mag. Limpyo ko sa tae. Doon na to siya. Dato de ka ni age. Dan awang tae o naabot na dubo dere o. Nabuang. Dudong amay. Ligo taron nga. Mga tae. Mamanuwas turon. Kaya na po yung mga tae. Ano naman nasigikaw anang yuta di agoy. Napahak na ng yuta ha. Naligo ko sa mga dogi karon guys. Guys, manuwas taron diri tibuok kay magligo ta sa atong dogi. Kalibanga ang sibots kambots ng tae kalibanga ba? Kang bots na. Normal man na. Bisan pag wala na itlog, kanoon man gyapon na niyang yuta. Adto na si banana guys. Ako guys, mamanuwas ko di ari guys. Unaon sa nako to dito. Wa dong, ligo mo ron dong. To baho na kay na imong tiil. Wa sa pistol. Iwason na to ni diri kay nawala niya ning agas unya wala na tiwas diri. Ay, wala na ni. So guys, diri ra tataman guys. Salamat kay guys sa inyong pag-subscribe sa kuang YouTube channel, sa kuang mga solid followers, sa kuang mga solid supporters. Thank you so much guys sa inyong mga suporta og amping tangtanan guys. I love you all. God bless. Bye everyone.